Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo usab kamong pagadapiton sa pagpamatiw sa kataknang tulumanon, mga langit mong lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpalo na nakamustag sa tagsan niyo ka mga lingkuranan. Uban usab siyang tagstag sa ka mga reducit aron sa ingon niya na mo inyong magamit sa pagtimbang nini mga kamaturan nga mo'y pagpadangat tiya kanidyo mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya among pagbasahon kanili sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon niyo patalinghugan ni Sibihan sa Power Radio matag alas 7 kitas gabi magsugod lungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion o sa Radyo Ultra alas 10 kana payon sa alas 11 o sa RPN Teleradyo magsugod gana sa alas 12 lungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. O sa Balingasag way Kurat Radio FM mabati usab matag alas 7 sa gabi o matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabion. O dire sa pulo sa Mindanao o sa Visayas area doon na nakita 23 ka mga radio station din na ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Di na ato tagsaon pagisugot mga importante ang mga minuto nga atong i-google sa pagtubag sa isyu sa atong kaatbang. Minihigyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Sa gihapon mga igsoon karon makig-uban kaninyo Evangelista Brother Hernaldo Pepe ako mainiton nga mga pagpangumusta panimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw karon og usab unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio og sa iyang kapikas Madam Gaga og sa tanan nga mga nagmonitor nato karon diha sa BBCM compound nagpaminaw kumusta usab og sa tanan nga mga sponsor usab. Siyempre kami kanunay walay puas ang among pagpasalamat din sa inyong mainiton nga pagsuporta pagtabang sa gikaingon sa kauban nga igsoon 23 ka mga radyo dili tiaw ang inyong pagtabang sa tanan nga mga branches nga kanunay nga nagsuporta gayud. Og usab akong pagpangumusta na lamang pod sa akong pamilya, PV family og Inikuila family. Og usab sa mga nagtan-aw nato via YouTube og sa Facebook. Salamat mga igsoon sa inyong kanunay nga pagsuporta og aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa igsoon nga ministro magpaila. Kumusta kaninyo magilaan ng maigsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga mo'y usa nga makiguban itakna haron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Nini karong higayaw na mga kaigalan ug mga kaigsunan ang kabahin nga atong pagahisgutan karon ang mahitungod sa padayon nato sa pagtubag sa isyu ni Mitchell Bindilio. Doon na pod siya gibuhian na pod kiniya balik-balik man gunin nagtuo siya og dili pod nato pod tagdon sa mga ministros PBCM ba. Doon ay uban nga mga porsyon nga natubag na sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio sa DXDR Dipolog ug ingon man dito sa DXD RPN Dipolog o diya sa RPN sa Cagayan sa alas 12 hangtod sa alauna sa kapunon og sa Radyo Ultra. Doon ay uban nga mga porsyon nga atong padayonon sa pagtubag diri dapit sa Villanueva karon sa gibuhi ang isyu sa atong kaatbang nga si Mitchell Bindilio. Pero ato sang iplastar kini karong tinubagay nato tali sa ni Mitchell Bindilio og kanato nga mga ministros PBC. Dili gini malikayan. Mao bitaw nga daan pa sa panahon pas mga apostolis kun ato lang lantawon ang ilahang mga ang ilang gibuhat sa unas mga apostolis naa sila sa pagpangandam. Gani si Apostol Pedro nanamba gani siyang ready kanunay ang iyang mga kaubanan sa pagtubag bisan pa sa mga pangutana. Unsa nakha kun atake nakha. Naba sa bala ang kasulatan nga sila mismo andam kanunay Brad Israel kung atong susihon ang nakasulat sa balang kasulatan ang mga apostol na nambag si Apostol Pedro ngadto sa iyang mga kaubanan. O andam sila Brad Macarayo sa pagtubag sa bisan kinsa nga mangutana kanila. Niya ang pruiba. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. O hinunua sa sulod sa inyong kasing-kasing katahain ninyo si Kristo ingon nga Ginoo. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo hinunuha buhata ninyo kini uban sa kaagop og kataha. Busa sa nakasulat sa Biblia nanambag si Apostol Pablo andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Sa ato pa mga pangutana na unsa nakahag atake sa ilang kapanahunan kung lantawon lang nato sa ilahang pagsunod sa atong Ginoong Kristo sa stand sa mga ministro sa mga magwawali sa atong Ginoong Kristo. Kaya ang stand pod nato karon
nakasandig sa Biblia. Ang ato mao man nga naman ang ato nga kay naman na sa balaod sa misyon nga kuan diha nga gisandig nato ang atong matud pa ni Master, isandig ang atong pagtuo diha sa balaan nga kasulatan kay kanaman ang sandiganan sa atong pagtuo naman na sa balaod sa misyon sa numero 9 nga balaod giingon man na diha sa pagsulti nga giingon nga sa pahina 14 giingon na diha gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae og paggamit sa eyebrow og eyeshadow kay supa kini sa kabubuton ni Master ngano nga dili ngano nga gidili man ni Master kini lugar nga pagpakiskis sa kilay aron ba supakon ang kabubuton sa Dios mato padayon og kini ang atong susyon ug ipasikad sa mga nagkasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Busa kung kita mohimos pagtubag nakasandig diha sa Biblia. Ingon ana ang sistema nga atoa. Muna nga iplastar sa nato ang mga sitas unsa di ay ang panahon sa mga apostolis sa ilahang panahon sa una sa ilang pagsunod sa atong Ginoong Kristo sa pagwali nila sa atong Ginoong Kristo nakasagumak sila sa mga pagbugal-bugal sa pagtamay kay ang ngalan sa atong Ginoong Kristo ay gitamay ang atong Ginoong Kristo gibugol-bugalan unsay pruiba ni ana Brad Hernan kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia. Basahon ta Brad Makarayo kini nakasulat sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 7 sa Biblia nga ang pulong sa Dios mao kini ang atong matagad mga igsoon. Dili ba nga sila mauman usab ang nagpasipala sa talahuron nga ngalan ni Hesukristo diin niya na nga ngalan kamo na ila. Busa sa panahon sa mga apostolis doon na day mga nagpasipala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Ug bisan pa ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo biktima sa mga pagbugal-bugal sa mga dili magtutuo ngadto sa atong Ginoong Kristo. Unsay pruiba Brad Israel? Niyang pruiba Brad Makarayo sa Biblia ang Katoliko nga dunay pag-imprimatur ni Julio Carina Rosales ug ipanagusahan sa pagsulat sa mga scholar o protestante sa Biblia. Sa unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulos giingon, dihay gitamay ug gibugal-bugalan mi sa mga Pilipos sumala sa inyong hibawan ug misamot ang among kalig-on nangahas mi sa pagpadayag kaninyo sa ebanghelyo sa Dios taliwala sa daghang panagsumpaki. Sa nakasulat sa balaang kasulatan gibasa ni Brad Israel unsay nabasa giingon sa iyang gibasa dihang gitamay og gibugal-bugalan mi sa Filipos. Dito sa Filipos gibugal-bugalan dahil sila di gitamay sila gibugal-bugalan. Unya dito sa Santiago gibasa nato sa una ang gitamay nila ang gibiyabi ay mao ang atong Ginoong Kristo. Bisan pa ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, mga apostolis, biktima sila ana sa unang panahon. Busa diha nagsumikad sa makadaghan namo atong previous nga mga wali diri nga naagyoy mga pagbugno des unang Timoteo 6:11 ug 12. Mao gina siya. Nasa Roma 14:16 mao na siya nga dili pasagdan mo nang binugnoay sila sa una, nilumpagay sila sa rason, nilugtiay sila sa rason, ginub-anay sila sa rason diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 5. Mao nang gibasa nato diri atong previous nato nga mga wali. Pero dili nato nagabalikog basa tungod kay summarize nato tungod kay importante. Kay duna siya isyo gibuhian gini nagtuo siya lig-on na gyud kayo ang iyang gibuhang isyo hatong miaging Domingo naglantaw man mi. Naglantaw mi. Ganahan gid mi ra ba ana? Ganahan mi. Kung sugat-sugaton gani ganahan gyud mi sa mga alkansi lang sa rason. Pero iplastar nato kay ngano kini gud ang atong kaatbang. Nagpaila siyang genuine siya. Niya siya kuno dili bakakon siya. Sa iyang programa, wa gibakak niya. Puros yun nakasulat sa Biblia. Ang ani ipabati nato na kay ato ning itagsa-tagsa kay para nga iplastar sa nato ni kay ato ding ipabati tong iyang gisulti atong miaging Domingo niya. Kanatong tanan sa atong mga kaigalaan, no? Kining inyong ubos nga igsoon. Bos kog kadiyot. Kunay nakabati karon maingon gibalik man lagi na amo sa ning giplastar daan. Kay ngano man ipabati lagi namo tong iyang gisulti ato miaging Domingo. Tong wala pa matubag, wala pa makuha kay dili man makarga sa oras nila ni Reverend sa programa sa Radyo Ultra ug ingon man sa teleradyo sa RPN. Sa Radyo Ultra alas 9 alas 10 hangtod alas 11 og sa teleradyo alas 12 hangtod sa RPN sa teleradyo alas 12 paingon sa launa sa kahaponon. Atong padayonon pagpaminaw niya. Higalas kaninan Brother Mitchell Bendilio sa mag-asa, makikauban na usab kaninyo, dining matahong nga kagabihon sa tingog sa kamatuoran.
Usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat, kundi naa gyud sa balaan nga kasulatan. Sus, pagkanindota gyud kayo, usa ka programa dili magbakak, nagtug-an sa kamatuoran, nakasandig lang gyud diha sa balaang kasulatan. Ahay, nindot kayo gyud na, wa ginay problema. Kon kana lang nga sistema, kana siya makapadayon sa iyang doktrina, wa gi paghilabot sa mga ministro sa PBCM sa iyaha, wala gyud ingon nga ipabati namo ang iyang tingog. Pero doon na pa siya gisulti. Nindot lang yung kayo lagi o kini tumanon niya nga siya lagi. Kini ang gisulti mato pa niya, di siya magbakak. Unya matod pa siyang programa kay nakasulat raman tanan sa Biblia ay doktrina lang gyud kuno ang iya kunong giatiman. Ha, atong paminawan. Paminawan tani og doon na bagid ni sa baruganan siyang gisulti. Nya paminawan nato. Di siya magbakak siyang programa. Unya naaragis na kasulat sa Biblia. Unya doktrina ra pud kuno iyang hisgutan. Nya paminawin ninyo. Dili ko ninyo mo. Na atong paminawan ya. Ya. Ko ninyo mo. Dili ko ninyo mo. Wa sabay. Ana to din doktrina. Ato nga isultis mga tao. Kana doktrina ang ato dire. Dili ko mo sabay ninyo. Sa ato pa kining amo wa gyud pagsabay. Bantay lang ak daw lang pag-abot sa unahan og duna. Matod pa na niya, doktrina lang. Di siya magbakak siyang programa. Ha? Unya, unsa dayo gisulti niya kay doktrina raman. Ingon dayon siya. Ya, paminawan ta. Dili pod siya mangatake, dili pod siya manghilabot. Ya, atong paminawan, atong sundan ni ang iyang gisulti. Siya kuno, dili kuno siya gapang hilabot. Ya, atong paminawan ang iyahang gisulti. Kay para nga atong paminawan. Wala siya gihilabtan, wala siya giatake. Nya atong paminawan. Nya. Kani isyu lang. Wala ko nangatake ninyo. Nindot. Wala ko mangatake ninyo. O na, sa ato pa doktrina lang. Di siya magbakak, di siya mangatake. Wala ko mga friend na mga PBC. Nindot. Wagi problema. Di siya magbakak siyang programa, dili siya mangatake, doktrina lang kuno, friends kuno niya. Mga friends kuno niya ang PBCM. Nindota kayo sa? Nindot kay paminawon gyud. Nindot. Pero ngano man gyud nga amo ging ikarga sa among programa? Unsay hinungdan? Kana kon gipabati namo ang iyahang tingog, dunay rason sa mga ministro sa PBCM. Ato pang paminawan, padayunan ta. Gawas-gawas siya mga take, wala siya'y gihilabtan. Plastar na to ni. Para diha na to ipasukad. Diha na to ipasukad ba ang among mga pagtubag. Kay para nga atong ipabati nga to tigpaminawan kung kinsa lay maalkansis rason. Kay doon na magyud ani karon sa unahan maalkansi karon atong paminawan. Wala na, gilit pagkain ka lang mga kaigsuonan. Kamong naminaw karon, ato lang ito, ato lang ipahayag. Dili kontra ako dito sa mga kapong nagpista ko, dili kontra. Oo, kay prince gud nimo. Na pa prince nga imo di ay kontrahon. Pero pag abot sa tumoy, tanawa, paminawi. Contradiction. Ang atong gikontrahan lang ang pagtuho sa among doktrina ng mga taga-Dimao na gitudlo mga kasarsama na si Tomas Irinya Jesus Dos Santo. Ang kinabuhi bisyoso, badlungo. Si Master Tomas D. Eugenio Sr. mauna siya ang founder sa PBCM. Mauna siyang giila sa gisunod sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Unya, may baruganan kasi imong gisulti. Matod pa nimo, doktrina lang. Matod pa nimo, Biblia lang. Di ka magbakak. Kini lang gani, nanghilabot na, nangatake na. Sipong pa nato, di ba anam-anam na. Niya, usa day gisulti niya. Matod pa, dili siya musabay sa mga yaga-yaga. Ato ning iplastar na mo ni kay among sipungon ni kay do na mi tumong adtong iyang giyaw-yaw adtong miaging Domingo tan-awon ta karon ug dili ba ni mga tuali ang agi sa rason ani karon sa among katba nga si Mitchell Bindilio. Unsay gisulti niya? Paminawan ta di mga take niya. Di pa tayo magkagwantak sa mahanay. Kaysa may nag-ingon nimong di kagwanta. Ikaw? Atrasas mga ministro sa BCM? Padayonan ta lang.
Oo. Nasayod mi ana oy. Palaw pagbasa gani Brad Hernan kay wala man sa musitas ana. Sai City sa Galacia, palaw pagbasa. Ay nagtuo man tingali siya og di nato siya. Ha? Wa gani ka musitar ana, kami sitar. Sai City sa Galacia, basa. Be, wala sige, basa. Basahon ta Brad Makarayo ang sitas nga imong giingon. Ayaw kamo palimbong ang Dios dili mabiyay-biyay kay bisan unsay igapuga sa tawo mo man usab ka na ang iyang pagani. Mo na imong gipasabot. Oo. Unya wala mi kay balo. Unya unsa may gisulti dayon ana? Gisitasan na mo, wa ka gisitas kami sitas. Unya. Ha? Padayonan ta. Unsa imong gisulti? Bukas mo yaga-yaga. May kami kadili ko ninyo mo. Dili ko ninyo mo. Sabay. Kami? Magyaga-yaga? Ibabati ko no kinsay giyaga-yagaan na mo. Parehas bas among gibuhat sa among programa. Nga doon na gani may isulti nga imo nang gisulti, ibabati na mo ang imong giyaw-yaw. Be ikaw kuno, nag-ingon man ka. Magyaga-yaga kami agoy pagklaro ba ya? Nagdepende ba ya na sa imo ba yang giyaw-yaw ba ya? Niya, atong paminawa na, atong paminawa ni ganahan gyud mi ani karon ha. Unsay gisulti niya? Do na dayon siya gisulti kay di man siya magyaga-yaga. Atong kwintahon na, di siya magbakak, unya doktrina lang kuno, di kuno siya manghilabot, di kuno siya mangataki, di siya mosabay siya yaga-yaga. Kanang imong giyaw-yaw tumano nimo na. Tanawon taning tawhana ron dibawa ni baruganan pag-abot sunahan. Nanambag dayon siya. Labi pastor kuno o leader sa simbahan. Aduna dayon siya gitambag dayon paminawan ta sipong ni nato daan na kay atong pabantayon ang nagsunod sa atong programa. Tanawon nato ni iyang iyang sinultihan ron og mismo iyang sinultihan mutuman maning tawhana. Niya atong basahon atong paminawon ang iyang istorya dire. Kung ikaw usa ka pastor, usa ka leader sa simbahan, unsay tambag niya? Niyaw? Tuwa na! Nanambag na! Karon kay nanambag magano! Kinsay nanambag? Ang nagprograma! Nga nag-ingon! Nga matod pa diya! Ay, genuine ra ba ka? Ikaw ra ba'y nagsulti nga genuine ka? Ato ibabati ha, genuine ka ha? Ang usa ka pastor nga si Mitchell Bindilio nagpaila genuine. Siya nga pastor, siya maoy nag-ingon. Dili siya magbakak, dili siya mangatake, dili siya manghilabot, dili siya magyaga-yaga. Unya, nanambag dayon siya nga di magbuhat-buhat og istorya. Unsa day gisulti? Kay genuine good siya. Paminawa na to, i-plaster tani karon usa nato ni iyabo. Ha? Nya. Papaila na kong ipromot nga kompetensya sa ilang Diyos Espiritu Santo. Na? Pero, bago ang ilang Diyos Espiritu Santo, nakainit ka na ko. Pero ang binuhatan, questionable. Na. No? Nung ganitang questionable igsoon, nga naman, kamo rin nahibalo, o ako, katurang nag-fix na ito doon, nahibalo, pati questionable kaya ng Espiritu Santo nga nakapandin na ako nga sa ilang ipakita na video. Post ang kadiyot. Nganong niiming siya nga questionable? Doon na ipabati lagi namo karon. Pabati namo ni karon. Takdo pod ganito man basas di kuno siya magyaga-yaga. Tan-awon ta ni ron. Tan-awon ta ni. Niingon man siya, pero ang binuhatan paningkamote pod. Kung nagtuo kas binuhatan mo pasar ka base sa sunultihan mo. Palpak ka. Basig palpak. Ha? Pero atong ipabati sa unahan, pasagdan ta ang dagan sa higayon. Din among ipabati ang gipanulti giyaw-yaw sa among katbang ato sang paminawan. Ipadayon na to. Mga friends sa PBCM, I like it. No? Ganahan ko. Itapad ang akong hulagwal sa ilang Diyos Espiritu Santong piki. Sa ato pa, ako'y ginuwin. Diba? To ana, matod pa diha, siya
kuno'y genuine si Master Peke. Maone. Ang nagsulti, pastor nga si Mitchell Bindilio, nanambag. Di pwede magyaga-yaga. Kaya nga no, di ko siya magyaga-yaga. Di po magbuhat-buhat o istorya. Kana magtumo-tumo ka ba? Unya, dili mga take. Dili manghilabot. Doktrina lang. Di, siya magbakak. Sa ato pa, kanang gisulti niya, mutuman gining tawhana. Do! Nituman ka ka? Amo bitaw kang giingnan, pila day kabuok Mitchell Bindilio. Nga man nga si Bindilio, nalambag. Di siya mga take, kinalan di magyaga-yaga, unya dili manghilabot, doktrina lang, di magbakak sa programa. Tanaw na to ni, kinsa maning Bindiliohan ning niyaw-yaw atong Domingo. Haha! Paminawan ta, kung nagtuo siya, nga ang iyang giyaw-yaw, bugat na para niya, na dako na mong katawa. Haha! Ha? Paminawan ta. Ha, unsa imong giyaw-yaw do? Niya matod pa na niya ang pagyaga-yaga niya dito ni Master adtong miaging Domingo sa iyang programa atong paminawan ni kay nindot ni niya di nato ipasukad basta timan-an nato nga matod pa na niya dili siya motubay sa yaga-yaga unsay gisulti niya atong Domingo paminawa ang imong giyaw-yaw Ilang ning among Diyos Bindilio. Kanas po mas iyon niyo doon yung senior. Kung manulag na, mupupot-pagupot ka babae, dili na mo na mapugnan. Tenor pa lang sinuti ang daan, yaga-yaga, dili! Tanawag, may baruganan baka sa imong giyaw-yaw. Di ba nanambag ka? Nga matod pa di mo, og magbuhat-buhat ka? Nga no, makapabati ka na, nga mo na gisulting master, og paninglan ka! Ha? Paminawan na to, padayunan ta. Atong ibalik, ibalik na to. Oh? Ya. Di ko no siya magyaga-yaga, mauni. Kung manulag ning among Diyos Bindilio. Kanas po mas iyon niyo doon yung senior. Kung manulag na, mupupot-pagupot ka babae, dili na mo na mapugnan. Dibin sa ana mo na Bindilio, kay mo na gahom sa among Diyos. Poskog ka diyot. Bindilyo. Pagklaro ba? Katong ingon na mo, mapaninglan ka. Ibabati ko no, nga nag-ingon ang mga ministros bisim nga ang pagbato kasawa ni Master o ang iyang giingon, kanang imong giyaw-yaw karon mato pa mo na gahom ni Master. Nga di may nagpasukan sa mga pagto. Ibabati ko no na. Agoy, pagklaro ba? Matod para ba nimo? Usa maka pastor ka dili? Di ba nag-ingon ka, pastor ka, di ka magbuhat-buhat istorya? Ibabati ko no na, nga mo na giyaw-yaw sa mga ministros bisem, sama sa imong sulti. Karong sunod Domingo, ibabati! Ay, pagklaro ba? Na? Ug debate lagi ni harap-harapan, tikalbong ang agi lagi rason na nila gina. Klaro lang pag-istorya ba? Prangka nga pag-istorya na. Kung kinilang rason na, naidaghan mo pangutana, kinipay gasugukon. Nga no, gadoktrina mi ana? Ay, pagklaro ba ya do? Ang ngaylan nimo nagupon og diha namo gipasukan nga ang tao among gipasabot nga maunay among gipasama sa imong gingon nga maunay gahom. Muna'y paninglo na mo. Na? Padayunan ta. Kaya ato ni karong ilang paso ni karon. Relax lang po so, friend. Dili na kinulokoy, friend. Dili na kinulokoy. Ang PDCM, disente ka. Aw, tininood gid ay na. Pues, tinudoon tapod ta kapag namo kapag tubag. Ha? Kay inang di man ka diya tiyaw-tiyaw tininood man sa ato pat tinud-anay ta sa mga tikalbong lang agis rason. Binakbakay gido imong gusto sa kahaginan. Aw sige, di ka mahigawan. Ato lang ipasta. Doktrina, ang ilang Diyos, Espiritu Santo, naglongpong ang babae, kay dili kapugnan ang ilang Diyos. Maulaw ala. Ibalik-balik ko, tekso. Lingaw kayo ni friend, lingaw kayo tani. Pangutanan niya kung sa number, kaya ako ihatag doon sa sunod Domingo para bang thrilling. Kaya magkasawa ko pulo. Bakit magpamembro ko sa Pumisayan, maroon makapagkasawa ko pulo. Magpamembro ko sa Pumisayan kay sakto ang ilang doktrina na kamatuoran. O ako di ko mo to ang dawato ni sa Pumisayan. Magkompetensya mo ni sa ilang Diyos. Mula mo, o patranga mong Diyos, ikaw pulo na. Lupik ka.
Sikan demosyon pong babaeng yang tigbasa. Kanang iyong babaeng tigbasa, ipabasa ko, mo ipanagtimas ng Domingo. Aron malampaso na. Ha? Nangandoy magigka nga, iniingong ka nga, kanang makauban mo, ipabati ilang tingog. Ipabati ka rin na, siya pa rin ang tima, di ba? Latos ang agi, ana. Ha? Hagitong ta ka, bisag kinsa diya. Nga tigbasa ni mo diya. Siya ipagdalas tima, aron nga makatagamtam siya unsa day kala ang mga ministro sa bisayang baba ni. Dili na ingon na ko ana. Nayon ani mga ministro sa bisayang gumikan na sa imong sinultian. Ikaw rin nagsulti, dili ka magyaga-yaga. Unsay gibuhat nimo? Pareho na ta. Oh? Na! Hala! Ipaila ko na rin ng Diyos! Na! Nanaidalag mo na kay Suna na ining takna sa kagamay. Musugot mo, ana mo, alagan mo na ng matanga sa Diyos. Kana. Yan ang gisangpit ang mga babae. Ano man na siya purpose ane, oh? May sige text ko mo. Tawag mo. Sino na at membro sa PBC kay gusto mga sawang pulo. Ang atong sa members, kay di ko kapugnan ang akong kaulagan. Unsa man do, yaga-yaga dili. Munay among giingon. Maila ka mo yaw-yaw, way baruganan. Di mangatake, di manghilabot. Unya? Ha? Dili pod siya. Unsay gisulti niya? Ay dili siya manghilabot, di siya magyaga-yaga pag abot. Unsay gisulti? Yaga-yaga dili. Ha? Angay lang nimo ka mo mutandog. Angay ka lang mutandog ug ang mga ministros bisim ang doktrina dependis gidriban ingon ana nga ang tao gipasabot tungod ana. Og unsa imong gisulti? Mataw pa nimo nagkadipo-dipo ra pa mi. Ha? Ikaw rin nagsulti ada nga nagkadipo-dipo mi. Nya atong paminawan na tan-awon tanig kinsay makadipo-dipo ron. Tan-awon sa iplastar nato ni. Unsay gisulti dayon niya? Kami kuno nagkadipo-dipo. Paminawan taon niya. Ay mo na nga gihatagag pagtagad tanawag gud sila igsuon karon. Di ba nagkadipo-dipo na? Mao na gingon sa Isaiah Ana! Nagkadipo-dipo kuno mga ministros pagtulon ang PBCM ang pangutana, ikaw ang imong rason kadipo-dipuhan? Ngano? Nagtuo ka? Gamatod pa nimo na imong kwan texter gamatod pa nimo magpamimbro siya. Kay gusto siya mga sawa kunog napulo kuno kabuok. Ang pangutana, kanang texter nimo parehas man nagprinsipyo nimo. Ha? Tanawa gani. Ang iya gani ana nagto. Kay ang iyang gusto na ipabasa gyud nga naabas Biblia nga ang Espiritu Santo mga sawa. Sa tinuod nga pagkaistorya bindilyo, prangkahan takas pagkaistorya. Wa pa nimo na gamita. Natukod ang PBCA 1967 na rehistro 1971 sa Securities and Exchange Commission. Under sa numero 45013. Kana nga bylaws na adya nga ang PBCM rehistrado. Nagsugod na master sa pagtawag sa mga nahimong membro sa PBCM. Mao ni karon nga gikan sa dekada 60, 70, paingos 80, 90, paingos 2000 hangtod karon nakabaton pa mi og 23 ka mga radio station. Tapos yano-yanohon nimo pagsulti nga moingon ka na kay nagtuo ka makaguba na. Ngano ang PBCM ako kang prangkahan sa pagkaistorya. Ngano ang PBCM nag-ilami ni master tungod kay doon na si asawa? Nag-ila ba mi tungod kay siya way asawa? Dili, kay nga naman. Kana lugar mga wala magbatong asawa, lugar karon nga naas katungdanan sa ilang mga kasimbahanan lugar. Kana lugar, Dios na lugar na. Oy, dili. Ang ato ana mauni. Nagdepende na. Basta ang PBCM, wala mi nagsunod ni master og nag-ila. Tungod kay siya doon na ba siya asawa o wala siya'y asawa. Ang prinsipyo sa mga ministros pagtulon ang PBCM o sa mga nahimong membro sa PBCM, di ra bagi kakabangbangan na. Wa pa ka magyaw-yaw, anak. Daghan ang niyaw-yaw sa unang panahon. Prangka nga pag-istorya na. Ulahi karasduyan do sa mga nagtamay sa unang master. Prangka nga pag-istorya na. Nabungkag ba ang PBCM? Napakgang ba ang pagtawag ni master sa mga nanghimong membro sa PBCM? Wala! Ngano? Ang mga ministro sa PBCM ug ang mga membro sa pagtulon ang PBCM nga naning kamot na gani pagbayad sa mga radio station aron makaprogram ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Prangka nga pagkaistorya na ang gibasihan namo
sa Dios walay butang nga dili mahimo. Unang tikang ha, kay atong sampulan ni. Sampulan nato ni ang nagsunod sa atong programa diri sa Villanueva. Unsay stand nato nga balik-baliko ni Bendilio kay ang giingon ni Bendilio di man kuno nato natubagon. Sa ato pa nagtuo siya nga di nato natubagon. Nga naman kunong tubagon ngano kana bay kitag importansya sa PBCM nga nagtuo mi kay si Master walay asawa o siya dunay asawa? Hula nga naman, bibasahon ta ang Biblia bi. Sa balaang kasulatan tikang nata, kanang rason na di gid magpulo, sampulan na itong nagsunod sa atong programa. Ha? Sa Biblia, may butang ba nga dili mabuhat sa Dios o mabuhat niyang tanan? Bitanahon ta, plaster na to ni. Ang uban natubag naman ni sa ato Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, atong Chief Minister. Bitanahon na to. Na Brad makarayo basahon ta agi pauna nga pagpalamdag sa atong hisgutan karon. 19:26 sa Mateo ang atong pagbasahon nga sitas. Si Jesus mitanaw kanila og miingon kanila sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Debatable na. Oo. Ngano man una, ilugunon pa na diya. Naay giingon sa Biblia sa tao di kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Pwede tandugon ng Bendilio, pwede kitay mo tandog. Inanara. Basta ato nang giplastar ng sitasa. Kining sitasa way butang nga dili mahimo sa Dios og iyang buhaton. Nagdepende na og unsay kibo og unsay buhaton sa Dios. Ingon ana ra nga sistema. Mao nay prinsipyo ang nganong nidaghan ang PBCM. Ingon ana ra. Luyo sa mga paglutos nga nangagian ni Master og sa mga miyembro sa PBCM og sa mga ministro nga kami nihimos pagpanubag. Nabahin sa panahon sa atong Ginoong Kristo mukuha tag sampol. Ato ta sa atong Ginoong Kristo. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo nabahin ang mga tao. Dunay ni tuo o dunay wala mo tuo. Katong nagtuo nidawat nga si Kristo Dios. Unsay prueba ana Brad Israel? Niyang bro iba Brad makaraya tong basahon sa Biblia ang Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Carina Rosales ug gipanagusan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia ug protestante. Sa 1 kapitulo 1 bersikulo 18 gingon, wala pa gayo tawo nga nakakita sa Dios ang bugtong anak sa Dios nga pinalangga kaayo samahan nga mao'y nagpadala kaniya. Nagpaila kaniya. Oh. Katong mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, mauto sila ang nagdawat nga si Kristo Dios. Ha? Karon, ang pangutana, sa ilang pagdawat nga ang atong Ginoong Kristo Dios, sa wala pa nila dawata ang atong Ginoong Kristo, di ay panahon. Nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, sa wala pa'y pagtuo, tao lang ang ilang pag-ila sa atong Ginoong Kristo. May mudawat sila ng atong Ginoong Kristo Dios. Sa diha lang nga sila nakasabot na, o sa diha nga sila mituo na, didto sila midawat. Wa na dayon sila musagop dayon sa pag-ila nila nga, didto gilantaw nila si Kristo tawhanon nga pag-ila, unsay prueba na, Brad Hernan. Ato ning sampulan, nis Bendilio, ato sampulan ang mga nagsunod sa atong programa nga, kining giyaw-yaw ni Bendilio ato miyaging Domingo, wa gini kalisangi sa mga ministro sa PBCM. Wa pa siya mo yaw-yaw ani, daghan ang nagyaw-yaw ani. Pero naglawig nga naglambo ang PBCM, nga nagdaghan ang PBCM hangtod karon gikan sa dekadas 30 hangtod karon. Be, basa. Na Brad makarayo ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 16 ang atong pagabasahon. Sukad karon among mahibaluan nga ang tao dili sumala sa tawhanong pag-ila ug bisan to dihay panahon nga si Kristo among nahibaluan sumala sa tawhanong pag-ila. Karon wala na kami magaila kaniya sa ingon. Tuwa na. Ang mga nagtuo lang sa atong Ginoong Kristo mo, sila'y nidawat, sila'y nituo, namuhi og nanangtang sila sa pagtawo sa ilang paglantaw sa tawhanong pag-ila nila dito sa atong Ginoong Kristo. Unsa man ang ilahang pag-ilana ni Kristo, dili na sila kalibel, di na sila kaparehos ni adtong wala magtuo sa atong Ginoong Kristo. Kay unsa ba di ay ang pagtuo og prinsipyo sa mga dili magtutuo sa atong Ginoong Kristo, Brad Israel? Be, ato na puntas dili magtutuo. Kay nanangtang naman ang mga apostoles sa pagkatawhanon sa pag-ila nila sa atong Kristo paglantaw, wa naman sila ana didto naman sa katutok sila sa pagka-Dios sa atong Ginoong Kristo. Niya Brad makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa 1 kapitulo 10 bersikulo 32 lapos tangadto sa 33 giingon, o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, gipakitaan ko kamog daghang maayong buhat gikan samahan, unsa ba niining mga butanga ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagabatoon. Mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batoon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karamanunta. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw nga
ang atong Ginoo Kristo bisan pa og nagpakita na siya maayong binuhatan as bersikulo 32 nangutana ang atong Ginoo Kristo unsa pa mang buhatan nga tungod dinhi ako inyong pagabatuon. Nitubag ang mga Hudiyo nga dili magtotoo ni Kristo. Batuon kanamo tungod ka ikaw nagpakadiyos nga tawo karaman unta. Diha sila ni question sa pagpaila sa atong Ginoo sa paglantaw sa atong Ginoo Kristo. Lahi sila kumpara sa nagtuo mao tong mga apostoles o matinunan sa atong Ginoo Kristo midawat nga siya Dios. Pero ang mga dili magtotoo si para nila si Kristo nagpakadiyos nga tawo raman unta. Nana ha? Sa paglantaw sa mga nagtotoo ang atong Ginoo Kristo Dios. Juan 1:18, Bibliang Katoliko gibasa nato. Ang mga dili magtotoo halos batuo nila sa Kristo tungod kay si Kristo nagpatuo tuo kuno nga siya nagpakadiyos pero tawo ra. Unya wala lang tawa bisan pa ang maayong gibuhat sa atong Ginoo Kristo. Asa hinuon sila ni Toto? Samas giyaw-yaw ni Mitchell Bendilio nga dili magtotoo ni Master, mao gyapon ang giyaw-yaw sa mga dili magtotoo sa atong Ginoo Kristo sa una. Ang atong Ginoo Kristo biktima sa ilang tawahanon nga paglantaw nga ang atong Ginoo Kristo para nila ang atong Ginoo Kristo palahubog. Unsay pruiba ana? Mao nay giyaw-yaw sa una sa mga dili magtotoo ni Kristo be. Nabas Biblia Brad Hernan. Basahon ta brad makarayo ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 18 hangtod sa 19 ang atong pagabasahon ningon ini atong matagad mga igsoon. Kay si Juan mianhi nga wala magkaon ni mag-inom ngani nag-ingon sila. Kana siya giyawaan ang anak sa tawo mianhi nga nagkaon og nagainom apan sila na nag-ingon. Tan-awa kana siya usa ka taong ulitan palahubog og higala sa mga maniningil sa buwis og sa mga makasasala apan ang kaalam ginapakamatarong baya pinaagi sa mga binuhatan niini. Tuana, gisampulan nato ni ang mga nagsunod sa atong programa kay nang hinambog mo ni Bendilio nga dili ko nato matubag. Di ko nato natubag ko nang iya ko nang giyaw-yaw ko no. Parte sa ato magtutudlo. Ha? Kadunay asawa. Ha? Mato pa na niya. Ha? Iyan ang giyaw-yaw nagtuo siya og mabungkag na ang PBCM tungod ana. Nasayop ka do. Nasayop gyud ka og PBCM imong banggaon gawas lang sa uban nga dili na entertainon ang imong giyaw-yaw. Pero kami, pagsugok ko nimo bisan pa ka ng bahina, ngano? Si Master giila na mo nga siya Dios tungod kay siya dunay asawa o walay asawa? Diha ka lagi nasayop ana. Diha ka nasayop. Gikuhaan na tong sampol. Ang mga dili magtutuo og nagtuo. Ang nagtuo sa atong Ginoo Kristo para nila palahubog. Unsa di ay ang nakita nila nga ilang giingnan si Kristo palahubog. Unsa di giinom sa atong Ginoo Kristo Brad Israel para nila? Ang giinom sa tong Ginoong Kristo walay lain bino. Niya priba sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 17 lapos na 18 lapos na to sa 19 maura gyapon si tasa. Gingon. Pero ang gibasa gani ni Brad Hernan ikadong hubad man sa King James version. Basahon nimo sa unang hubad sa King James version nga ang pinadaya gitawag nagbugna, ang Santiago gitawag Jacobo. Niya sumala sa gisitar ko nga sitas. Kay miani si Juan nga wala magkaon ug wala maginom og bino. Og nagaingon siya, aduna siya yawa. 19 gingon, mianhi ang anak sa tao nga nagkaon og nag-inom. Og sila na nagingon, aniya karon ang usa ka taong ulitan og palainom sa bino, abdian sa mga maniningil sa buhis og sa mga makasasala. Bisag diha lang takutob. Ang giinom dahil sa atong Ginoo Kristo sa ilang nakita, bino. Mauna nga giingnan nila atong Ginoo Kristo, palahubog. Ang atong Ginoong Kristo, tan-aw na to, nag-inom ba gyud og bino ding atong Ginoo Kristo Brad Hernan? Ato ning plastar, ato ning gipamugatan naman ni sa atong Executive Vice President atong gidala sa Villanueva, tan-aw na to. Og kini karon sampulan nato ba og kini bang ilang giyaw-yaw ni Mitchell Bendilio ato baning gikalisangan? Mao ba ni makapabungkag sa PBCM? Nasayop ka lagi do. Nasayop ka. Ngano man ang atong Ginoo Kristo tan-aw sa nato. Doon na bagiday higayon nga atong Ginoo Kristo nag-inom sa bino? Brad makarayo. Sa mao lamang gihapon nga sitas Mateo kapitulo 11 bersikulo 18-19 atong pagabasahon pero diri na ta sa Catholic Bible. Agig pagpatinaw. Si Juan mianhi nagpuasa siya wala siya moinom og bino ug ang tanan miingon giyawaan siya bisan wala moinom sa bino. Paliw pagbasa Brad Hernan sa nakasulat sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 26 ug 29 Bibliang Katoliko. 26 Versikulo 26 hangtod sa versikulo 27. Brad makarayo atong matagad ang sitas nga imong gingon 26 hangtod sa 29 sa Catholic Bible.
Samtang nangaon sila mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Dios og ipikas-pikas niya kini og gihatag sa iyang mga tinun-an. Dawatan ninyo kini og kan-a, miingon siya kini ang akong lawas. 27. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios og gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya miingon. 28. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan sa akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. 29. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako muusab pag inom niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bagong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Kung sa isulod sa kopa, bino, Oo. giinom sa atong Ginoong Kristo. Question. Para sa mga dili magtotoo kay nag-atong Ginoong Kristo nag-inom sa bino, si Kristo pala hubog na. Mao na. Karon ang pangutana. Sa mga dili magtotoo mo na ilang paglantaw sa atong Ginoong Kristo. Pero ang atong Ginoong Kristo, unsay paglantaw nila sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo? Sa mga nagtuo sa atong Ginoong Kristo, Dios ang atong Ginoong Kristo. Si Kristo ba pala hubog? Ang tubag dili. Para sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Bisang pag tama yung atong Ginoong Kristo mo to ganiya naa sa Santiago 2:7 ganiha og naa sa unang Tesalonica 2:2 nga ang mga apostoles gibugal-bugalan gitamay sila sa ilang pagsunod ni Kristo. Kung sa unang panahon naa panis bindilyo usanis magtagaw-taw nga si Kristo pala hubog. Pero sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo dili pala hubog para nila. Nganoan? Nag-ingon si Pablo sa unang Korinto 11 versikulo 1, magmaawaton kamo kanako sanglit ako nagmaawaton man kang Kristo. Kung si Kristo pala hubog og tinuod ang mga tinun-an, ang gisultis mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo pala hubog, ang gisultis mga yubitan, ang matinun-an po ni Kristo, dito po naghubog-hubog po. Ang pangutana karang mo, may giawat nila atong Ginoong Kristo. Pero unsay tambag sa mga apostoles? Palahubog ba ang atong Ginoong Kristo? Kay giawat man nila sa Kristo? Kay mao may gisultis mga yubitan, samas ba ni Mitchell Bindilyo? Ang tubag, di gyud. Kay ngano man, klaro sa sinultian ni Apostol Pablo, nagpabantay manggani siya, adtong mga gitahuag nga dili makasulod sa gingharian sa Dios usa ang katong mag-inom atong palahubog usay prueba. Na proiba brad makarayo atong basahon diri sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 lapos tangadto sa 10 gingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pag limbong walay mga makahilawason o mga tigsimbag mga Dios o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan o mga manununod sa gingharian sa makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili makapanunod di ay ang kato di ay giingon nga giingon ni Pablo dili makapanunod ang giingon palahubog. Ang question, daghan ang gisgutan ni Pablo dia. Ang question, nganong mo gawas man as Pablo nga ang atong Ginoong Kristo nag-criticize man ang mga dili magtotoo ni Kristo sa unang palahubog? Di number 1 ang atong Ginoong Kristo di makasulod sa gingharian karon. Kay mo may gisultis yubitan sa una sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kay kun naa panis bindilyo usanis nang ugat. Kay kun naa pay program na pay rejustice sa una, ay kinis bindilyo nagpalit tig oras para atake sa Kristo. Agoy pagklaro ba ya do? Nya tinuod na ang giyaw-yaw. Mo na ang labing nasayod mga tinun-an. Sila sa ilang kaugaligon, sila'y nasayod ko ng atong Ginoong Kristo palahubog bagdili katong mabasa sa Mateo 11 bersikulo 18-19. Nigawas nga dili tinuod. Tualan nas yubitan, mao gyapon kami. Dili ka master pag musulti gani kana. Ang labawng nasayod kami palahubog bas master og dili. Anara. Ang nag-text nimo number 1 pod nga matod pa niya ni biya sa PBCM question. Si Judas Iscariote. Maayo pa bas Kristo niya sa dihang gibudian niyang atong Ginoong Kristo? Sample na. Gamay lang oras dili makarga ang sitas, gisample lang na. Unya, unsay gibuhat ni Judas Iscariote ngadto sa atong Ginoong Kristo? Kana. Na, apangutana dinhi na ta. Alang sa kasayuran ni Mitchell Bindilyo, kinira nganong kanang Mateo 19:26 ngin kog debatable. Walay butang nga dili mabuhat sa Dios. Og buhaton sa Dios walay tao nga walay tao ana nga makaagrabyar. Pagkabuhaton sa Dios. Kung moingon ka
Basa ako no ng Matthew 19:26 unsa nga translation nga naa diha nga ang Espiritu Santo magbatok asawa. Hikap gani sunod Domingo. Tanawa gani, di ba questionon kanako? Questionon kanamo nga mga ministro sa BCM. Asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga ang Espiritu Santo di magbatok asawa? Basa ha? Litra por litra man ka, basahay man kata. Basa ko sa Biblia nga nag-ingon nga ang Espiritu Santo dili magbatog asawa, litra por litra. Pag makabasa ka pildi me. Pagklaro ba ya? Bisang pagpirmahanay debate kining higayuna. Di gi ka katabla bisag saon. Kon pananglitan basahay man na mao ni. Maningkamot kang makabasa ka nga nag-ingon nga Espiritu Santo di mga asawa. Kay makabasa ka, mao man ay imong dag-anan, mao po na imong katablahan, pero di gani kakabasa nga ang Espiritu Santo nag-ingon nga dili sa Espiritu Santo, ako Espiritu Santo ko kay ako di magbatok asawa. Naawala. Basa ka ron sunod Domingo ha sa imong programa kailan taon ka namo sa Facebook. Pagklaro ba ya? Na. Mao na akong giingon, maayo na ka maningil sa. O niya karon kun ikaw paninglan, makabasa ka. Litra por litra nag-ingon ng Espiritu Santo, dili siya magbatok asawa. Bisag kinsas mga propeta ni mga apostoles, basaha ang Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, maghukom roto ng Samuel, unang hari, dos hari, unang kronikas, dos kronikas, Esdras, Nehemias, Nero, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, awit ni Solomon, Isaias, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Jonas, Mikias, Naum, Habakuk, Soponias, Hagio, Sakarias, Malakias, hotdag basa. Naabas Biblia nga nag-ingon Espiritu Santo dili magbatog asawa. Kay siya Dios. Siya Dios na, kaya di siyang batog asawa. Basa! Litra por litra! Sugalan ka na mo! Basa! Agay, pagklaro ba ya? Hay! Tuan na! Ipuno! Ang bagong tugon, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat, mga taga-Roma, unang Korinto, mga taga-Galacia, Efeso, Filipos, unang Tesalonika, dos Tesalonika, unang Timoteo, dos Timoteo, Tito, Filemon, Hebreano, Santiago, unang Pedro, dos Pedro, uno Juan, dos Juan, tres Juan, Judas, Pinadayag. Basa! Ha? Ayaw sulat sa kaber! Kanang mayon ka ba? Ang Espiritu Santo dili gyud magbatog asawa, litra por litra na basa, mauning basahona, mauning kapituluha, mauning bersikuloha. Largahan kung ginawa mo, tanahon tagkabasa ba ka, sangkaran ging ginawa mo. Paboto na mo na karon sunod Domingo ha. Asa mabasa nga nag-ingon ng Espiritu Santo nga di siya magbatog asawa. Kay nag-ingon man ka, nga ipabasa nga ang Espiritu Santo magbatog asawa. Gitablahan ka lang na mo, ana. Ha! Tanawa gani, makatabla ba ning kontra na mo? Ay, di gini katabla. Labaw di kapilde. Di magani katabla. Samot tag magkapit. Ay na. Ang iyang katablahan, makabasa siya. Nga Espiritu Santo nag-ingon dili. Nga ako di ko magbatog asawa. Nga nag-ingon na ba? Bisan pa. Ang amahan, nagsulting, ang Espiritu Santo di magbatog asawa. Unya nag-ingon na to Jesu Kristo nga ang Espiritu Santo di gina magbatog asawa. Para nga maunay rason ni Bindilyo. Nga iyang atakeyon ang mga ministros ni BCM. Kaya mabasa man yang iya. Ang amo di man. Na, di ba ang Mateo mo nag-ingon na mo Mateo 19:26, di ba tibol na? Kanang Mateo 19:26, maghuwat gid ang taon sa ibuhaton sa Dios. Ang amo mo man wala na mo ilhas master nga siya Dios tungod kay siya dunay asawa o walay asawa. Ang among pag-ila ni master do nami gibasihan. Unsay usas gibasihan nato Brad Hernan kun atong susiyon nakasulat sa Biblia. Niya Brad makarayo usa sa atong gibasihan Isaias kapitulo 33 bersikulo 13 ato pagabasahon. Panimati kamong mga tuwa sa layo unsay akong nahimo ug kamo nga niya sa duol ilha ang akong kagahom. Tuwa na. Ang giingon lang sa Dios, panimati mong to sa layo unsay akong nahimo kamo niya sa duol ilha ang akong kagahom. Karon sa panahon sa atong Ginoong Kristo unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo Brad Israel? Tuhan siya sa mga buhat unta. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 11 gingon. Tuhin ako ninyo nga ako anaa sa amahan ug ang amahan aniya kanako o kun dili tuhi ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Ningon na nga to Jesu Kristo, tuohi ako ninyo ug ako na sa amahan, nga amahan aniya kanako ug kun dili man tuohi ko ninyo tungod sa akong binuhatan. Kagahom ug ingon man sa binuhatan. Pero ang binuhatan na gilantaw kagahom dito sa magtotoo, pero sa mali magtotoo si Kristo palawubog, si Kristo mauni. Pero ang atong Ginoong Kristo wala gyud. Mo nang giingon ang mga apostoles gilain nila ang ilang pagtuo. Kami nagtuo mi sa una sa tawhanong pag-ila ni Kristo, karon kami wala na. Ngano Dios naman si Kristo nila. Ang giyaw-yaw sa mga yubitan sa una dili tinuod para nila. Mo na. Unya karon do saman. Musalir lang imuha. Agoy pagklaro ba ya? Pagklaro ba? Aron di ta malabaanan ba? Na?
Na karon, tanahon tanis Biblia bi Brad Hernan. Unsa ang usa sa mga gibuhat sa atong Ginoo Kristo nga tungod ana diha na gilantaw sa mga apostoles samas gisulti ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto 5:16. Na Brad makarayo usa ang mga milagro. Atong basahon punto Juan kapitulo 20 bersikulo 30 atong pagkabasahon. Ug sa atubangan sa mga tinun-an gipanghimo ni Hesus ang daghan pang ubang mga milagro nga wala may sulat ni ining basahona. O tuwa na, unsay gisulti nga daghan ang gibuhat ni Kristo nga mga milagro nga wala masulat o dili mabasa aning basahona. Tuwa nas mga milagro na mao na nga naa diha sa panahon sa atong Hesus Kristo. Pero gidawat man as mga yubitan, wala. Dito sila nagsigig buhat-buhat istorya dito sa ilang labay ni Kristo bugal-bugalan atong Hesus Kristo gitamay nagpasipala sila sa ngalan sa atong Hesus Kristo ug sa atong Hesus Kristo gitamay ug gibugal-bugalan bisan pa ang mga apostoles sa atong Hesus Kristo. Unya do gilisdan lugar may pagtubag. Ha? Munay giingon na nimo nga dili na mo entertainon. Agoy, pagklaro ba ya may kanarang imong giyaw-yaw nga daghan ra ba? Ha? May magparehas nimo nga magkabalaka ka og Domingo na. Ngano? Dili mi ka mamatuod nga mabalaka kag Domingo na. Amo na ipabati karon. Ato sa plastar. Ang atong prinsipyo kinira, di ba debatable ang Mateo 19:26 ug unsa ang buhaton sa Dios wala kay mahimo. Sa nakasulat sa balang kasulatan ang among basihanan kinira. Ug wala gani may mabasa nga ang dunay buhat sa Dios nga ang tao maglisod nga siya Dios ba di ay bisan pag dunay magsugilon tungod sa iyang gibuhat kung way mabasa ana diha kami atras. Pero naas bala ang kasulatan tan-awon ta kuno bi unsay gisulti sa balang kasulatan ato tas daang tugon Brad Israel. Niatong basahon diri, Brad makarayo sa Habakuk kapitulo 1 bersikulo 5 gingon, tuman-aw kamo sa taliwala sa mga nasod ug sud-ungan ninyo ug managtingala sa dagkong kahibulong kay ako managbuhat sa usa ka dakong buluhaton sa inyo mga adlaw nga dili ninyo katuhan bisan pa kini gisugilon kaninyo. Sa daang tugon man na giingon des nakasulat sa Biblia, tan-awa tuman-aw kamo magbuhat ko sa inyo mga adlaw usa ka buluhaton nga kamo maglisod nga ako Dios badi ay tungod aning buhata. Nabas balang kasulatan ato tas bagong tugon Brad Hernan tan-awon tanhibik o gilisdan bagyo ta tinuod bagining grabing hinambog sa atong katwa nga di gyud kuno nato entertainon di gyud kuno tubagon ikaw di na mo entertainon ha be tan-awon ta be sa bagong tugon be basa. Brad makarayo kato yang giingon nga nagkadipo-diputa mo ni Bindilyo niya. Punto ha. Buhat kapitulo 13 bersikulo 41 ang atong pagabasahon. Mao ni imong bahin Bindilyo. Tanawa kamong mga mayubiton panghitingala o pangawagtang kamo sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuuhan bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo niini. Oh, mo na nga dunay buhat ang Dios nga maglisod ang tuo ang ubang tao maglisod og tuo nga siya Dios ba di tungod anang gibuhat. Mao na karon nga para nimo lisod. Pero para sa mga PBCM, diha ba tanawa gani lugar sa ato pa ikaw mo inasayod mas kami wala masayod. O ngano man nga ang PBCM nagdaghan o nganong gikas dekada sa 60, 70, 80 nganong naglambo ang PBCM hangtod karon nakaprogram na ay 22 ka mga 23 ka mga rejustisyon. Ha? Unya? Imo lang yano-yanog istorya na? Unya, wa matubag kisa man nakadipo-dipo. Ikaw ra nay magkabalakag mo abot ang Domingo. O say prima, niyo? Gusto kami now? Mabalaka na pag Domingo na. Paminawan ta, mabalaka ni Domingo na niyo. Nabalaka ni niyo. Nasa na Domingo mga kaigsunan, nahanapod na sila. Malingaw na pagtaan Tanawa! Usa man do? Di ba nagkabalaka kag maabot ang Domingo? Sunod Domingo na napod ni sila, piti napod ko ani. Na do, usa man na? Ha? Agi imong giyaw-yaw matod ra man nimo. Agamay ra imo, amo tag sa kaoras halos maurot. Tanaw na to. Paminawan ta. Ha? Muni giingon nagtuo ka nangugat ka na ng imo ang mga pagtamay pagbiay-biay di master nagtuo ka og kalisangan mo na. Pastilan. Katawaan ka lang namo do. Unsa imong gi yaw-yaw matod pa nimo. Gamay ra imo. Abo usa ka oras. Paminawan ta. Ako sa tagaan gamay na pagtubang. Gamay naman siya to. Ang atong na friend sa pinisiin nagko. Kaya halos di mo ang oras. Hinamang yun pa mga kaigsuunan. Kita, kita na ako kayo sa dito ang
kuno tagsa ka oras iya kuno ginagmay. Unsa man po imong gidaghan? Tanawa gani imong gisulti, gani nimo hotdon kay ngano wa na isulti para sunod. Na ba? Ikaw rin nagsulti ba? Tanawa to imong giyaw-yaw ha? Matod pa di mo dili di mo hotdon. Kay matod pa di mo wa na kay iyaw-yaw sunod. Paminawan ta. Yaw. Agoy, pagklaro. Muni giigon. Ay, ayat sa palabi ba? Kay para dili nato. Unsa naman pong kapot. No! Sa imong iyaw-yaw. Mo nang gamay rang imong iyaw-yaw. Pupus naman. Sunod na po. Sunod na po. Kaya katong hotdon ni Rod, wala naman po tayo kapadayon sa sunod. Mao na. Mao di ay na. Nga gamay rang imo. Kay imong hotdon. Wa naman kay kayaw-yaw. Natanawa, di nagbalik-balik ka ng imo karon mura kang gilimong ka ng imong pagsigig yaga-yaga di master karon unya tanawa wan amo matubag. Haha, tanawa. Mabalaka nag Domingo na. Unsa pa? Ay gamay rang iya. Ngano? Ay wa na tay oras. Kay kun atong hotdon wa na pud tay isulti sunod, wa na pud para sa sunod. Ay roy, mo ni giingon do. Magibangga gani kas mga ministro bisim sakto kag ha? Sakto kag bala ba? Kana bang sakto kag mga katarungan ba? Di kabutan. Na? Tanawa mo, di ay nga di ka kasugakod. Sa pagtubag, tubag ako no na. Nabasa na ang imong pagka-genuine. Kay matod pa di mo, nga og di mabasa, ay piki na. Unya karon, si Master, kay di man basa Tomas Yunus Biblia mo, nang konklusyon ka piki. Na nabasa na nga Pichil Bendelio, Pastor, genuine sa SD. Na? Nakabasa ka wala, gihuat raman na mo na. Nga makita na mo sa Facebook. Unya, among na bati na nimo? Wala, nagpasabot. Sa gidawat na nimong piki ka? Nalagi. Tuan na. Nya, unsa pa'y giyaw-yaw mo? Ay, nag-ingon ka ra ba? Nga matod pa na nimo. Gusto ka mati na pod latos na pod? Anya, unsay gisulti nimo? Matod pa. Ang sulat ni Pablo. Ha? Nya, paminawa. Ikaw na layaw-yaw, anak, na, Kansa man ng sugo. Iya ra ba ng kaugalingon? 1 Corinto 14:36 atong basahon. 1 Corinto 14:36. 36. Nag-ingon? Unsa diha ba kaninyon magsugod ang pulong sa Dios o kamura ba gayud ang mga naabot nini? 14:36. Oh. 35. 14. Oh. 36. Okay. 1 Corinto 14. Okay na. Sige na, 30 City na na. Sos! 37. Oh, ka na ba? Kung Sige. tunay maghuna-huna nga siya propeta o may hiyas ng espirituhanon, kinahanglan mag-aila siya nga kining akong gisulat kaninyo mao'y usa kasugo gikan sa Ginoo. Matod pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 14:37. Kung suya magkakondono sa kaninyo nga mag-ila nga siya espirituhanon, kinahanglan mag-aila siya nga kining akong sugo kaninyo. Sugo nga gikan sa Ginoo. Salamat! Unya karon kay sugo man, apagutada. Ha? Unya kay kana, sugo man ka. Nya imong gisunod na. 1 Corinto 37, sugo man sa Ginoo Juan 3:13. Kami na lay musitas. Nag-ingon na ang Ginoo si Kristo na, nagatawag kamo kanako Ginoo, gusto kamo kay mao man kana ako. Apangutana. Ang gisulat ni Pablo gisugo man ni Kristo. Unya nagsunod ka na do. Imo nang natuman. Be, ato kuno tanaw, natuman ba? Unsay tambag ni Pablo? Sulat niya Efeso 5 versikulo 4 traan to Brad Hernan be. Kung nakapasar ba ni. Na Brad Makarayo, ang sitas nga imong gingon. Ayaw ninyo gawiya ang kalawayan o mga sultig binuang o ang malalis o ang mahilas nga katistis mga butang kini nga dili angay kun dili himuhinon ninyo ang pagpasalamat. Unsay tambag ni Pablo Brad Hernan nga gisugo siyang Kristo? Ayaw gawiya ang kalawayan, sultig binuang, mahilas nga katistis, mao kana Brad Makarayo. Ay dili di kono ipag unsa ipag sulting malaway o hilas. Oo. Onya karon nituman ka na Bindilyo. Paminawa na to ha. Paminawi oh. Charito, iring niyo, Charito. I-oval ka dito, mas iring niyo dito sa bugyo pa. Na, mo na. Onya do, kinsa man nagkadipo-dipo. Da, onya kami gilisdan pagtubag sa imong isyo. Da, tanawa. Lagapak ang agi no. Lagapak ang agi. Tanawa, di ko no mga take mo, di kuyaw. Di ko no mga take, di ko no manghilabot, doktrina, lang iya, di siya magbakak, ang pagutada. Nga nung nag-asod-asod ba, nag-ibo pagyaga-yaga, dito ni Master, kadi magkakamagyaga-yaga. Nga nung gibuhat na, di gini mo mapungan baba mo no.
Kay nga naman, o ikaw ramay nagsulti, o sa imong gisulti, ngano di mapunggan yung baba? Nya, nagsugod ta ganiha, kuan man to ganiha. Ala city man to. Oh. Oh. Niya pa'y atong kuan pila ka minuto. Naraw atong paminawan. Nganon di mapunggan yung baba, uyaw-uyaw gisyada. Di gisya mutuman. Bisa pa siya tambag niya. Oh. Mo bitaw na nga isa may dili ko baka ko ng tanang tao. Unya nato pa nimo, yudyoron. Mo bitaw na nga ang yud dito masaon. Daghan bisa na sa... Okay. Tapos ka lingawagin niya, oy. Okay. Daghan bisa... Tres, quatro. Wala gayod, kinahanglan manimo. Mami natudon gayod ang Diyos bisan pa kun baka kun enta ng mga tao. Ingon sa nahisulat. Okay. Kayo ang sabi ay, ang tanang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka, kabaw. Tao, bakakon ka. Salamat sa imong pagtugan. Napili mong kauban, bakakon. Sige. Kana po ng text na to, tao kabaw. Ay ko, ilang manok ang nag-text. O may auto po siyang tao, bakakon siya. Tanan na imong texter, bakakon. Busang tanan niyang yaw-yaw sa imong texter, bakakon, bakak. Ikaw na nagsultian na, ha? Padehonon ta. Karon, o may tambag na Apostol Pablo, Episo 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako sama po na. Ako bakakon ko. Salamat. Unyado, unsa man? Kinsa man tong bindilyo ha? Nga nagpailaga siya bakakon o kinsa man tong nagbindilyo nga nag-ingon nga siya di bakakon? Tanawa. Kinsa ray nagsupak-supak sa imong kaugalingon? Una nimong giatake do, mga atake gani ka do, puhasa sa nang pag-atake nimo sa imong kaugalingon. Muna din na mo kalikayan nga ikaw mo atake ni Master og dili namo kay mismong kaugalingon mo atakehon mo. Unsay imong atake sa imong kaugalingon? Di ka magbakak, ngano ningo magkagbakakon ka? Ikaw ray nagsulti ada. Ha? Bali na gina bisag unsaon? Hilota. Bali na gina bisag kinsa pay pahiluto nimo ana. Samtang ni ang record sa mga ministros ni BCM sa imong giyaw-yaw magpabiling bali o magpabiling bakak ang imuha bisan pang texter mo ikaw ray nag-ingon bakakon ug ang kauban mo. Wala naman kitay oras. Salamat. Pasalamat siya nga wala na tayo oras kay kung naa pa oras ray wala na to di ta parehas niyang moingon mato pagamay rang ako gano wa na tay iyaw-yaw sunod pagkaluoy lamang sa ngalan sa atong balaang magtutudlo Divine Master Tomas Dino Sr. o kita sab magapanghinaot sa tanang mga SD nga dili lang sila masakit tungod kay wa tay lain nga atong gitandog niini ang gisultira ni Mitchell Bindilyo. Makalaom sila sa sinultihan ni Mitchell Bindilyo. Si Bindilyo rapoy muunay pagkaon o pagdawat sa iyang giyaw-yaw dinha sa iri. Pamatud-an na muna. Og sa ngalan usab sa among Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini inyong alagad sa kanginan Ebanghelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinisabi niyo ang ibang lista, Brother Ronaldo Pipi. Kiniyosab si Brother Gistrel Macarayo kami mingon sa samang takna usamang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.